الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga urip no Allah, mga barapuasa, mga lay paratiyaya, sisita no iman to si sadyang kay ikatlugawi sang kay babarakat na ulanulan, pingaranan sa Syahrul Ramadan. Ulanulan Ramadan, si sadyang kay ragon asang gibu agupat katus, agupat pulo, aguisa ko hijriya. Mga urip no Allah, paganayon na ipumangnya kung sa kanulalayon si ku Allah subhanahu wa ta'ala sa palayadan mapipiya ginawa niyo alangon mga barapuasa pagpunga makinagsisadyang kay mga wasyat o mga ulamayo. Happy anda kanu din matatago o mga darpasi sadyang kaya dunia na ipamangniamis kanu ko Allah Ta'ala sa siya pang kanusan wallah. Pakaluagan wallah so kikargunan rakanusan nagu pamakabagar no wallah so pakasasakit rakatano. Daya sampurna yan na makalidas tano si sadyang kay sumasamblay man to sang kaya dunia at yubaw Allah subhanahu wa ta'ala pingaranan sa coronavirus. Mga urip no Allah, iman to na aya pumagusayin tano sa makampat na sumipantag si ko bandingan o Quran na gusto sabda no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam may pantag si ku katubat si ku Allah. Diyan kay katubat o uripan si ku Allah miyad nun na mauladatan to kaya pa magusayon ng Allah Ta'ala sa Quran na gusto kaya pa magusayon o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ku mga sabda niyan. Diyan kay may pantag sa katubat na so kababalwitan wa uripan ang manusia na misa sartar katano dan adyang kutong akapakasuguk tano sa mga karibatan. Misa sartar katano dan adyang kutong akap kedusya tano. Ando na isabab nakagya agyuto ikiad narkatano Allah subhanahu wa ta'ala aso manusia na darpa o kalipat aguso karibat. Miya nagipoon si ko amatan wa Adam. So amatan wa Adam nas kanya ni pagampagan niya nabi na ayang ama o mga manusia. Nailain tanong so tutulan si ko amatan wa Adam ka sa kanya ni pagampaganay amakang gulawla sa ayamanan niyan nakaribatan. Na diyang kuto kaya batu amatan wa Adam na mitubat si ko Allah na taruto patiri mawallahu ta'ala suong kaya tubat yan kaya kataubat Allah nagyuto din amanan yan na waraan tano ang mga buwatan yan
keribat su manusia, nagup kedusa, nagup kelipat, naurianian natubat si ku Allah Ta'ala, napterima anu Allah subhanahu wa ta'ala su taubatian. So Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mialuinian si ko isa ko mga sabdan yan, nakituruan niya nun, kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. So lamun bawatan Adam na paleden kedusa o di na paleden pekeribat na aya pirmiro kiran na so mapasang kiran ikatubat si ko Allah. Yan ang maurip no Allah. So ay manan yan, na imi sabut sa mutasabdan, na da asa katawar katano buwa mga manusia abadi kedusa. Na si umiyakan bida-bida ko paganayron na may ito'y dusa, na adun ang mga ladusa din ng gulawlan. Ikadwa din ang ikambidan na adun ang mga manusia pagkedusa na dito ba tanggagaan. Na adun pa ba ng mga manusia di mamundu sa mga dusa sa taman sa pagkalipatan yan sa mga dusa niya na mga ala. Sa mananan mga urip no Allah na kaya sabutan tanong langon tano din na ad na mga dusa tanong adun ang mga karibatan tanong na anda manayang penggulaulaan tanong sa kipukasaan tanong ko mga dusa tanong. Paganayron nasu Allah subhanahu wa ta'ala nas kanyan din sumiyugo ka tanong sa tubat tanong ko Allah. May katubat tanong ko Allah na su Allah na perilaan tanong yan. Miyalu yan anu Allah ta'ala si sa suratu An-Nur ayat 31 bituru Allah wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Mananian na tubat kanu si ku Allah kalangulawan hay langwan ang mga mu'minin niya marateya o ba kalu-kalu na makaslang kanu sa maliwanag. Mananian na sudin su Allah ta'ala sumyuko sa patubat tano, nayap nakaptubat tano, na prangko man tano so langwan o mga dusa tano, na palaya tano tubatan si ku Allah, asumambu su Allah, na langwan na mga dusa tano na iparilayan rak tano. Watubu ilallahi jami'an, natubat kano si ku Allah sa kalangulangon ayamanan yan na piti barangan ng mga dusa. Mana dusa may ito sa dusa mala. Dusa kaya piti baba sa dusa ada ti baba. Dusa kaya lipatan gusto dusa katatadman. So dusa ayamanan yan na inipayag na gusto dusa ay ni solemn. Dusa amyaw na gusto dusa amyawri. Sa mananan na sukalang wananan na inisugur katan Allah sa kanya inisumyugo. Watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna hay iskanu alangon amya marataya la'allakum tuflihun o bakalu-kalu na makaslang kanu sa maliwanag. Manay ni na kagiso Allah ta'ala na yadin sumyugo na isasartenong panatiriman yan so ini panunuguyan. Sa katuruan Allah si sa surat Ash-Shura ayat ay ke-25 maka tuturo ay sa Allah ta'ala na ini bagay na nakapasadan at turimaan yan so taubat o rip niyan. Wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadi. So Allah nas kanya ni pagpunarima si ko mga pagpunarima si ko taubat makapupuon si ko mga rip niyan. Nasa mananan nakabubayan wallahu ta'ala so
kapanarima sa taubat ko apun si kumangarip niyan, nakagiya sifat yan so baramapan, na sifat yan so baririlan. Sa mananan, nadadnaukit sa batan umida uwa datan urilay wallah. Dan ada uwa sa batan umi sangkot ay notano da makataubat ka kagiya asi manan yan na suwallahu ta'ala datan yan rilay kalika andrak tanu wallahu ta'ala sulangon no mga pamintuan no katubat na inibigay niya na promise at terima niyan. So Allah subhanahu wa ta'ala nasiugu yan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyan din isumyugu ko rasul Qul ya ibadiyalladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Turuan kaya Muhammad, mana ini suguyan ay kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ko mga urip na kun siran sa mga tao ayaw man yan nakiyam baradusan niran ang mga ginawairan siran sa mga tao miyakang gulaw la siran sa mga karibatan si ko mga ginawairan la taqnatu min rahmatillah. Di kanu kedai sa Panginam si ko limo wallah. Manan yan na di kanu kedai sa Panginam ko rila wallah. Si kan di kanu kedai sa Panginam ko maap wallah. Sa mananan mangurip no Allah ta'ala na piyakasarigtan wallah. La ilaha illallah. Piyakasarigtan wallah. Saditano kedaan sa Panginam ko kaprilay niyan rakatano na taros antunay ni nariyang kurang kumyan sa diyang kaya ayat inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a mata-mata na su Allah na iprilayan so kalangulangwan o piklasyan ang mga dosa. Allahu Akbar. Mahurip no Allah inupan mambudi karilay wallahu ta'ala so tao katitud na bindaray nun sa ginawa niyan. Dito din ayamanan yan na da kapadino uripan manusia ginawa niyan. Dito din sa kanyang namatgasi puso di niyan di niyan plalabutan sukulaw lang yan si sadong na mauri. Qul ya ibadiyalladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Terangka ya Muhammad si kuya manan yan na mga urip na kung asiran so miyakang beradu sa siran si ko mga ginawairan adi siran kadai di kanu kadai sa inam kulimu wallah nagumata-mata na so Allah na iprilayan so langwan o mga dosa. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. Mataan siko isa katuruyan na swallahu ta'ala na piyayagin adyang kutong kinipramis niyan sa langwan o di manggulaw la ayamanon yan na mga dusa na swallahu ta'ala na did na bupakarila arwar kanyan. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم so siran ito ang mga tao anyakang gulaw la sa mga rarata o di na pakasisingay galabok o di na miyalalimiran sa mga ginawairan mana kayang baradusaan nila ng mga ginawairan uriyan yan nakiatad maniran su Allah fastaghfaru litunubihim na pitubatiran piyamang niran arrilasi ku Allah ta'ala sa mga dusairan na anto na ipramiskiran wallah wa may yaghfiru dhunuba illa Allah antay pakarila sa iku mga dusa arwar ku Allah manauto na yamanan yan na kan bibisaan wallahu subhanahu wa ta'ala so kapririla
la ilaha illallah. Sa mananan na isap na ayat si sa mananyan na suratu Al-Imran ayat ay kamagatos agot 25. Yung kutamyaw na ayat si sa suratu Zumar ika-50 agutlo. Sa mananan na diyang kanan adua ayat na makan dedaytad nanan si sa diyang kutuwa kaya pakasarigaw Allahu ta'ala ko urip niyan sa ayamanan niyan nakaprilay niya noon asar kas kanyan na mamangni sarila. Kul ya ibadiyya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Turuan ka ya Muhammad si ko ayamanan niyan na mga urip na kun siran so miyakang beradu sa siran si ko mga ginawairan adisiran kaday sa Panginam kulimu Allah mata-mata na so Allah na iprilayan so kalangwan o mga dusa nagumataan as kanyan so bara maapan nagumalay gagaw. Kautog yun, importante ron. Ayamanan yan, na ipagutad rin tanong Allah. Aso kalang wano dusa tanong na ayap karila na so Allah sabab sang utakala yan igagaw na gusto ka ubaloy niyan bara maapan. Diyan kaya kadua ayat na bitukian din adiyang kutuwa kaya pakang kulaw la o sabat ko mga manusia mangurip no Allah sa ayamanan yan na mga piyakasisingay dataro mga dusa so kapamuno so kapamanuko so kandarmat so kasina so kapaginom sa pakabrag na makasusul si sadyang kanan ayamanan yan na piyakasisingay. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم so mga tao ayamanan yan na miyakang gulaw lasiran sa piyakasisingay o di na miyalalimiran sa mga ginawairan misabab si kukambaradusan ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم na si Koreano to nakyat hadmaniran so Allah. Miya kasindit siran sa kutakya pakambarado sa iran. Miya kapamimikiran siran sa yamanan yan na inikairan so Allah. Naguinikalkiran so Allah. Fastaghfaru litunubihim na Koreano to na yamanan yan na mitatawbat siran si kumanga dusa iran. Allahu Akbar. Miya gagaw siran ko Allah. Nagyang kutan yaga pasiran ko Allah Ta'ala sa misabab sa katubat na su Allah Ta'ala na piyakaw kityan sa pakaisir. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah antawaw nun ipaka antay tao apakarila ko mga dusa makaliw-liw si ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manan yan nadadan kikadato ko karila ko mga dusa ruwar ko Allah. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Manan yan na ayaw lawlayran na disiran diran tetapan so mga duseran. Manan yan na siran na kaya mitubat siran ko Allah na ginkan dirandan so mga duseran. Ginkan dirandan so mga karibatan na dairan oto tatapa. Dairan tatapa sa mga dusairan. Kakagyamay ka sa manusia na member dusa. Naurian niya na mitubat. Naurian niya na keswe niya masuk ang baradusa. Na dito ikatubat. Ayamanan niya na ditirimaan Allah subhanahu wa ta'ala. Mga urip no Allah. Diyan kaya ayamanan niya na katubat si ko Allah. Na amay kasumitubat na ini tundug yanon amya nabnabnar magamal. Allahu Akbar. Ay dua susun sumitubat outlo susun sumitubat paganaron na mitubat ada niyang bugunaki sugal bakyan marata nagyutod ni daun katarima wallahu ta'ala sa iko kaya tubat yan. Ikadua, na mitubat
sibu miya taman sang utakya tubat yan, nas kanyan na deden panabnar magamal. Ikatlo mitubat, na mitubat si ku Allah Ta'ala, na tiundugin ang barang-barang ang mga amala, mga pipiya, na di mga tawanan na pipramisan siran wallah subhanahu wa ta'ala. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Inuntabuti ko Allah. Inuntabu sa mga tao. Inuntabu sa tao amitubet. Naurian yan na miyarat tiyayang. Naurian yan naming gulbuk sa gulbuk ang mapya. Kao to. Emanan yan. Natiundug yan so ketubat yan aparatiyayang. Piyaka bugriyan so paratiyan yan. Naurian yan natiundug yan man ang mga amala, mga pipya. Ang barang-barang ang mga amal, ang mga salih. Nasangkot oras naswallah na rinilaan yan sa kanyan na makaliw-liw pansangkuta kerilay niya noon na sinbiyan yan sa mga karataan yan sa mga kamapian yan. Isa manaw ito naswallah subhanahu wa ta'ala na turo niya ng kutataw na sumagalbag yan ng mga rarata na ikagudiyad na gukag na kanyan na yung mapanggalbag yan na sa mga pipya galbag na yan yung kabubayaan na sa mga galbag at kabubayaan wallah. Pada manaw ito na sa mga dusan yan ng bulwin wallah subhanahu wa ta'ala ang mga kasurgaan yan. Ginan. أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Yung mga tawanan na sinbiyang kiran wallah so mga raratayran sa emanan yan na mga pipiya. Ginan adyang kanan kaprilay kiran wallah na sabab sa diyang kutong tubuh halus so kaya pamangniran sarila ko Allah. Ewan yan na magayon so katuro iran aguso puso iran sa diyang kuto akap pamangniran sa maap na gurila ko Allah nagyuti sa bapakyari niyang kiran na mga urip no Allah. So Allah na miya aluin yan si sa suratun Nuh. So mga tao, pagtutawbat siran ko Allah, panabnab na siran, mamang na sarila ko Allah, na ayaw to, imbalas kiran wallah na dunia agu akhirat. Nabasibu sa alungan na mauri so balas yang kiran, kasi din sa diyang kaya dunia, napakatundut-tundugan yan siran sa mga balas, agu mga pipya, agwaya manan yan na mga kabarakat. Ngayon, napitiru Allah Ta'ala si sa surat Nuh, ayat ay kasapulo, taman sa kasapulo agudwa. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Pitiru akon rakano, pitiru akon at tubat kano ko Tuhan niyo. Tubat kano ko Tuhan niyo, kabatanas kanyan na pitaman tamanan abaramaapan. Matanas Allah na miyabalwis kanyan abaramaapan. Yursilis samaa alaykum midrara na manan yan napakauran ng kanunyan sa uran ang margus. Adyang kutauran ang makapupun sa langit na bulwin wallahu ta'ala uran ang limo, uran ang baraka, uran ang bulong, uran ang katugumpia. Adyang kutaya manan yan na sembagutu wallahu ta'ala ko kaya panabnat tuba to mga manusia. Sembagyan nanan sa diyang kutu kaya panabnariran tubat si ku Allah na pagkauranan yan siran mambu sa uran ang mga limo.
ibarat na diyang kutauran na kapumbuloy na oran babarakatan oran alimo na miuran si kuy nga na ini tegumpia o mga pamumulaniran. Allahu Akbar. Na ini pakadakal o mga ungaw sa patiran. Na ini pamakalay arga o mga pakayukayawaniran. Na ini pakadakal o mga seda siko o kaludaniran. O di naranaranawiran. O di na diyang kutauran na kaya sabapan sa kaya pakaya tegumpia o mga badaniran. Miada sa mga panyakitiran na datarang kaya maulalay man to kupakay aswallahu ta'ala na miyakadakdakalaukit akapakadaan yan sang kaya coronavirus. Agi sabab sa kanini sumusugun na aswallahu subhanahu wa ta'ala na sabu sa kabayan ay mapunggulaw lang kay coronavirus na iman to na dedan naman to unso bulong yan na yay mga urip no Allah na bud na diyang kay ato sukun wala na budin so kadakal diun di kapanganta ko manusia sangko tabulong yan kaya bubulong ay nakatubat si ko Allah na amay ka sa mga manusia na magapasiran ko Allah na pekadaan na iwallahu ta'ala diyang kay virus miyaka pulang sa badaklata. Sebab bro na isaw to mialoy yursilis sama alaikum midrara pagkawranan rakano Allah so ay mananyan na margsauran uran gagaw uran alimo kanaba uran apaka binasak wingada ini sumpatun wallah subhanahu wa ta'ala si sadyang kuto kapakawranan yanun sa margsauran nagubawarakat na uran wayumdilkum bi amwalin wa banin manan yan naswallah na pekadaklan yan rakano so mga patamutamukan manan yan na ungad nanan o kapakadakal o kapag istighfar si ko Allah wayumdilkum bi amwalin wa banin manan yan napakadaklan rakano wallah so mga patamutamukan kanaba isa-isa tamo mga patamutamukan barang-barang nga mga tamok mga bulawan mga perak mga muntia mga manan yan na mga barapat yan na mga tamok ay ni Prabiso Allah nagu pakadaklan yan rakano so mga buwataan niyo manan yan na so mga tao apos sa kuya siran tatawbat na pakadakalan wallahu ta'ala so mga buwataan niran ang mga salihin mga buwataan niran ang mga datu ang mga ontol na ba mga datu ayamanan yan na mga lalim ang mga datu ang buwataan o mitatawbat si ko Allah ang mga wata mga kawasa mga ligagaw nagu mga wata mga ulama apong galabak niran sa agama wallah subhanahu wa ta'ala wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara nagu sunggayang kanupan wallah subhanahu wa ta'ala sa mga asinda niyo Allahu Akbar sabab sang kutwa kaya susa kuyaw mga tao ko ingid sang kutwa katubat naswallahu ta'ala na tigyan na pamagang kuskano sa mga asinda niyo. Manan yan na berakatan wallah sa mga lupa tano na kepenuh-penuh ang mga pamumulan ng mga layarga. Kepenuh-penuh ang mga pamumulan ang mga kakawasaan. Kepenuh-penuh ang mga pamumulan manan yan na mga pipi taam sa mga uman yan. Diyanan. Naurian yan namgang kanu Allah ta'ala sa mga lawasay mga manan yan na mga pinanan sa kakawasan mga lawasay ka mga pinapan sa menang mga lawasay ka mga ped sa manan yan na kapakadadea o kapugingade yanan na mialuyanan wallah si sa manan yan na suratun Nuh ayat ay ka-10 taman sa ka-10 agudwa agyang kananakya promise wallah sa amay ka manabnartano tatawbat si ko Allah
nagu manabnar tano sisa kuya si ko kapamang ni sarila ko Allah ta'ala na imbagay niyan raktanwanan perilis niyan raktano agyang kananam barang-barang mga kamatian. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا Piturwakon rakano at tubat kano si kutuhan niyo pamangni kano sa rila si kutuhan niyo amatanas kanyan na baramapan yursilis samaa alaykum midrara na pakauran ng kanunyan sa uran ayamanan yan na margus gu uran ababarakatun wayumdidakum biamwalin na pakanduklan yan rakano so barapat yan ang mga tamo wayumdidakum biamwalin wabanin nagu pakapendaklan yan rakanupan sa mga bawataan niyo ang mga pipiyam. Wayaj'al lakum jannat nagu sunggayang kanunyan sa mga asinda niyo. Wayaj'al lakum anhara nagu sunggayang kanu wallah sa mga lawasayig. Allahu Akbar. Manan yan na isa manang utas sunggayang kanunyan sa mga lawasayig na diyang kuto apakadaya-dayaan yan so mga ingadiyo. Allahu Akbar. Datar sang kuta kapagali Allahu Ta'ala sa surga ayabu walalaw niyang pagalwin na so surga na adun ang mga losay minilipton pagpumanugasi ko o mga malilibit taon sa mga losay na sa manuto na ayaw nga andro na pitaman taman na madaya adyang kuto as surga. Kuso surga na hemano surga na mga asinda. Upun sa Quran na matunon sa mga asinda na isa manan yan na adyang kuta kapakadadaya. Mahurip no Allah. Ginan diyang kay akatubat na sisakuyatan saya. Nagu ipanguyatan ko mga pamilya tanong. Langon tanong din ang patataubat. Say ko mga dusa tanong. Na tangka din tanong sa ginawa tanong. Diyan kaya problema yung manto. May pantag sa nga coronavirus. Na ayabuwa bulong ay na katubat si ko Allah. Na so mga manusia na magapasiran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na amay ko may laywalla at ito am yanan ko pantanoron na so Allah na pakalidasan tanon yanon. Ilan yung man diyang kayi Pilipinas na kagayi na piya kalang kapang kaya parinta. So mga ingad piya kadaklo na diyang kaya COVID-19 na miya kakapakapal si sa diyang kayi apartang kaya Luzon. Sabab sa katawan tanong tabiyo ko mga Muslim san nakatawan tano aso kadaklan ko inisa parwagama Islam na sanding gulaw laang o mga surang tano sa agama. Ayam muriron na diyang kaya pakayairan sangkayi di ka pakakurumay o palayamama. Na gusto kaya pakayairan ko di ka pakakurumay o palayabubay. Na sa mananan na miya baluyan legal. Naginan so inibangkit si ko o pagtaw ulot at yang kanan yap mga Romano mga mamakiran na sa mga bubaykiran. Na diyang kay masa tanong kaya bugi sa lauda paro ko mga bakla gusto mga tumbuy nag-iisang inibangkit si sa diyang kaya dunya. Piyagod na nung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adyang ko to kini pamanintaan yan ko mga mamang ayamanan yan na pasayan siran sa mga babay na gusto mga babay di siran di mama na ini pamanintaan na nung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isad na nan ko ayamanan yan na inibangkit ko miyang aunantan wa pagtao. Mahurip no Allah
ilan yung mana diyan kay autonomous region, diyan kay Bangsamoro, autonomous region in Muslim Mindanao, diyan kay Barm, diyan kay 5 ka probinsya, mapdo na diyan ka probinsya Tano Lanao del Sur, Aguso Muntia City, si sa diyan kay Barm, ayamanan yan na Islamic City of Marawi, ilan yung inikalimutan o Allah. Ayamanan yan na kinikalimutan o Allah na teri mo gobyerno so report o mga datutan. Na gusto report o ayamanan yan na mga pupuro sa nga Department of Health. Ayamanan yan na diyan kaing ingat tino Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na zero ron so ayamanan yan na COVID-19. Diyan ka Yaranao, special sa nga Ranao o diyan ka Marawi City na alhamdulillah kami parihal at si. Ino to nakagyasabak sa sakatanong na si itano miyaga pasiku Allah na yatanong Europe so ayamanan niya na limu Allah na tamanduniman to na ayad na sa sanaan tanong na sulimu Allah sabab sa kagyasak tanong na mga Muslim tanong ini pamangandor tanong o mga ulama tanong dad na pagapasan tanong warwar ko Allah na so mga dawan tanong o mga ulama tanong miyang una na gusto miyang uri na ayatarod no to kukuhaan da pagapasan tanong warwar ko Allah nasa manay mga urip no Allah na masik na kapad tanong sa diyang gayi kapupusang gayi April 30 na sudang gayi apakatalon dugaw lanulan at ingaranan sa Mayo na o pangalimutan wala na kapad tanong ko mga ingin kulwagan ka makapsusunga sa mga ingin tanong sa bud na nabitikan yan sa mananan mga urip no Allah nag-YouTube pre-relay tanong na pre-relay tanong sudah tanong katatarutupay siya ko kaya pakapantapantag tanong sabab sa kagiyaman to ng guro kung tanong surilar tanong Allah na dan tanong pre-relay kaya pre-la ano Allah na so mga urip niyan mataw mambu ayamanan yan na magay sa maap na gumataw rumila si ko kinipantag niyan ko salakaw di salakaw. Ika pa kayo ba tanong guguraw ka surilaw Allah manan yan na di tanubu o darak tanong suka pa karila aguso ka pa kamaap. Mahurip no Allah pre-relay tanong si ko ayamanan yan na kaya pa kapunta pantag tanong nagu mamapaan tanong sudah tanong katatarutupay. Kumanin tanong ko Allah Ta'ala makatuto na tanubo. Si kuya manan yan na programa tanong datarang ko to mapita ay kapatsiku Ramadan adam mana programa tanuron tariman wala so mga puasa tanong na gusto mga taubat tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.